ang presensya sa Ginoo dinhis kalibutan, iya nang gipakita pinaagi sa lawas mo nang ningon ta Emmanuel, ang Ginoo uban kanato. Nganong ni uban siya nato kay ang pulong nahimo ng unod, the Word became flesh. Niya sa pag-abot niya sa kalibutan, nagdala siya sa iyang pagka-Diyos, o niya nagsulob siya sa iyang pagkatinuod nga tao. Munang duha ka natures ang naa ni Kristo pag-aris kalibutan, true God and true man. Gi antusan ig maayo hangtod sa kamatayo ni kinsa tong atong ipistahan ron? Kinsa to? San Atanasio. Athanasius. Ang edad ni siya mga 78 to 95 to 3 something yang namatay ni siya. 295 posible siya na tao niya, 373 namatay siya. Giantusan niya explain, giantusan po nilang San Pablo, giantusan po nis mga apostoles, naputol ang liog sa atong santo, si atong patron, si Santiago Apostol, tungod aning pagtulon-ana. Namatay si San Lorenzo Ruiz dito sa Japan, namatay po si Pedro Calungsod, pinaagig Bangkaw dito sa Guam, o ang uban pang mga santos nga mga martir, tungod aning pagtulon-ana nga si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga tao. Sige lingay mong tupad ingna pakamatyan ani mong pagtulon-ana. Hinaimo ng pakamatyan. Oh, ang butang ni. Nya unsa man ni pagtudlo? Si Jesus mo'y atong model. Kay siya man ang atong maestro. Giunsa niya paghimo nga makita ang amahan diha niya. Iyang gibuhat ang mga buhat sa iyang amahan. Kani manggong mga buhat, mao ni mo identify nga pariha ta. No? Pananglitan ron. Ang tao nga may kaayong mukwintag kwarta, unsa may imong itan-aw na niya? May kay mo record og kwarta ba? May kay accounting. May ngonday ka kana siya na nay kursong accounting. No. Nya kita sa kadito usa nga may sad kay mo himog accounting, parihan na sila kurso. Pero moingon siya accountant ko. Nya di gani ka mo kwenta sa debit credit. Magduda ka unsam ning iyang gibuhat, murag di man ni mao. Parehas sa nas Katoliko. Katoliko. Unsa may identity sa Katoliko nga simbahan nga giproklamar diha sa atong credo nga mo'y gipakamatyan ni giantusan o gipakamatyan ni San Athanasius. I believe Morning upat ka kuan ha, morning ang upat ka property sa tong simbahan. I believe in one holy Catholic Apostolic Church. Mga upat gina kabuok, hinumdumi ko no, gikamo ko no, ready, go. One holy Catholic Apostolic. Unsa man ang one? Nga kitang tanan mga Katoliko tibuok kalibutan usara gid ta. Usara atong ulo ang Santo Papa. Muna one, di ta mag-isipay, di ta magsinahay. Masina na gani kas imong isig ka tao, isig ka Katoliko, natangtang na kas imong pagkatinuod nga Katoliko. Kaya wa naman ka mag-practice isip one. Muna kita dinhi mangayo og suporta ang laing simbahan tuwa sa Mindanao, naas Negros o outside sa Compostela, mutabang gyapon ta. Ngano man usara man ang simbahan.
Ana, nya sila sad atong mga online parishioners nagsigi sad sila hatag nato dinhig suporta sa atong financial needs kay nibati sad sila nga usarata. Mas daghan pa gani ang online parishioners o contributions kaysa territorial. Tanaw-tanaw nako, subay-subay namo ang territorial kanirong nanimba o kanang musimba pa madomingo, murag naaras mga 20-25% ang inyong natampo dinhi sa atong mga fundraising. Ang 75 ngadto 80% gikan sa mga dili taga dinhi, mga online parishioners. So atong pakpakan ang tanan nga mga nitampo nato. O nagpakita sila nga usara ang simbahan. Makakita gani mong pari or parishioner nga isipan ka istanan. Isipan ba? Kanang kusog ay mo kwenta, amo rin diri, inyo na diha, amo rin diri, amo na. Ana, kusog ay mo kwenta, ana, kana di na tinuod nga Katoliko. Ikaduha, holy. Holy ba? Balaan. Gilingay mong tupad. Nabalaan ka? Ano na? Kita gani kag Katoliko nga naata ng bisyo, purti gyud ka kurakot, purti ka kawatan, purti ka bakakon, purti ka hingabit, nagpuyo-puyo, nag-same-sex union. Kita gani kag Katoliko ingon ana, di na tinuod nga Katoliko, nailad na nailad. Muna, tanaw na to ato mga leaders sa simbahan o sa gobyerno. Holy pa ba sila? Nakighiusa ba sila? Or kanya-kanyang sikap? Ana? Katulo. Catholic. Kung saan ng Catholic, malukpanon, tibuok kalibutan, way limit ang teritoryo sa simbahan. Dili mo ingon taga Pilipinas ra, taga Espanya ra, taga tanan apil sa atong misyon. Mao na ang mga apostoles lalakaw tanan. Gisalikway sila dito sa mga teritoryos mga Hudiyo. Ani ingon si San Pablo, itaktak din namong abog sa among tiil, mga tumis mga dili Hudiyo. Malukpanon ba? Ngilingay mo na santupad. Na gihigugma nimo ang tanan. Na tanan gyud. Basig naisukdanan ang teritoryo sa inyong silingan. Di ba? Kusog ka mo smile diri spikas, nya magkusmod ka diri spikas. Dili tanan gyud, tanan. Ika-upat, unsa to? One Holy Catholic Apostolic. Unsa man ang apostolic? Magsasangyaw sa ebanghelyo. Ang atong isangyaw ang ebanghelyo. Sakit usahay ang ebanghelyo. Sakit. Labi nag-ingnon ka nga kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos ang pikas. Pasti lang sakita na. Kanang moingnon ka ayaw pakighilawas ni anang dili nimo asawa, dili nimo bana, nya karon nagpuyo-puyo ka, nya sige balik-balik ni Father Siano ni. Sakit na Sakit kayo. Kanang moingon ta usahay lang gani, ginagmay ra gani, ayaw mo pakulor ana inyong buhok basta wa mo suguas Ginoo. Ayaw mo pangiskis anang inyong kilay, ayaw mo pagpalaygit, ayaw mo pagbasiktomi, ayaw mo pagpills, basta wa mo suguas Ginoo, nya maigo ka na, sakit. Samot nagyug akong padako-dakuan, hay naman ang nangawat sa atong flood control, hay naman ang nangawat sa atong mga budget sa PhilHealth, sa education, ang nangawat sa atong mga gold nga gipamaligya, way kwinta-kwinta, katong malita-malitang kwarta, hay naman na ron, nya magsigitag yang pungad anang impeachment, makasulbad na atong flood control nga trilyon, makapabalik na sa mga budget sa PhilHealth, budget sa education, budget sa atong mga mag-uuma sa farm to market roads nga nangawa, makapabalik nagma-impeach ang Vice Presidente. Ini kadungog ani mo ingon dahil na sila to ana namulitika na sad.
Pero ang atong giigo diha, ang sala makapawagtang na sa value sa gospel. Ayaw mo pamakak, ayaw mo pangawat, ayaw mo pagpatay, purting patay tungod aning at ilang corruption, tungod aning drugas nga midaghan na sa kaikaron. Tanawa ra ko nang nangamatay, hasta mga estudyanteng naglakaw lang sa daan, gipang-rape na kuan, pamutlan pas liog. Nya wagi nagsulti ana nga mga authority nato. Siging impeachment. Masa man na? Ibanghilyo pa kana? Oy, di adiri gihisgotan ay. Nganong gigukod man si San Pablo og mga kauban, nganong gigukod man ang mga apostoles, apil na San Atanasio og uban pang mga nagsangyaw sa Ibanghilyo. Ngano man, nasina ang mga Hudiyo. Kasina, jealousy. Lingi ay mong tupad, ing na di ka masinahon. Kitang mga Filipinos, noon kita sa nag-angkon-angkon, ana, elementary pa ko, nakadungog na ko anang maong description na to mga Filipinos, kanang gitawag og crab mentality. Kana bang duna na gani mo sikat, kabyunan. No? Masinahon. Maubitan ng ato mga ngan karon, kana mga ngan ng mga Filipinos, tanawa ra na mga bata karon unsa may mga ngan nga gibutang. English kanang di na masabtan. Wa nay Filipino connotations. Bisan sa sound na lang sa ngan, di na Filipinos. Kasagaran. Nga naman, magsinasina sa daanang nindot kay pronounce. Tanawa ng ato mga bata karon kanang gagmay. Unsa may inyong gitudlo? English, di na ka Cebuano ang mga Cebuano, di na ka Tagalog ang mga Tagalog. English, paka-paka lang in English, murag igpaminaw nimo, murag wa ka sa Pilipinas, murag tuwa ka sa UK, tuwa ka sa Amerika. Mao na gitudlo karon. Ay adto mo China, adto mo Japan, ilang mga bata dito magsig in English. Adto mo og Spain, adto mo dito og kanana ang Germany, adto mo og France, magsigig in English ang mga bata. Di oy immersed kay sila sa ilang pinulungan. Muna og magtuon man sila in English for a purpose. Pero diri nagdagko na sila. They are fluent in their own dialect. Pero kita dinhi pastilan. Graduate nag-college, pabasahon na to aning anhas kapilya. Og naay namatay, pabasahon na to. Day ingon nga, unsa man na ang atong reading, Cebuano? O Cebuano. Ay, hindi ko ka maumubasag Cebuano. Unya ang gisulti Cebuano. May anak tamparuson man. Graduate na kag college nya mag-ingon dayon kag di ko ka maumubasag Cebuano. Nya kita ga istorya tag Cebuano. Unsa imo English ko English. Nga naman ang utok nawa na ang pagka-Pilipino. Ako lang ning hisgutan kay usahay maoni ang kasina. Masina taan ang mga laig sinultihan, laig ngan. Atong ibalyo unsay gihatag sa Ginoo nato. Di ba ningon ang Ginoo? The truth will set you free. Ang kamatuoran Filipinos ta. Barugan nato and be proud of being Filipinos. Dili ta magsigig uwaw-uwaw lo. Duko-duko. Taas noo as Filipino. Bahala nagmubo atong ilong basta taas atong noo. Di ba? Mubo tag ilong pero taas tag noo. Ngano man day ang atong colors buhok itom. Masuya kita ng blonde og buhok. Nga sila sa dito nagpaitom ang silang buhok. Ngano man day ang atong general nga color kayumanggi or brown. Masina kita ng mga white o color nga sila gito magpatantan mga magsigig buwad. Kita mga kuan nang nagtupis diyan dito sa California giingnan ko pagsuod na mo atong ilang sa tayong atong park lang dako kay dito ingon dira father ngano man be ready nako ngano man summer man ko niadto ngano man isa ay basta lang galakaw pa mi sus pagsuod na mo may pagliko dako mo kay dihang mga Laguna kanang murag field ba sus murag yung mga baki nga gipanitan dito na wala kanindot pa din nagbasa-basag mga novels, nagpapin og mga tuwalya.
Sus, Ginoo ko. Nya nga nang masuya man tanan akong kita. Sila dito og panitan murag baki kita. Og panitan lang sa mata. Murag hero. Na-joke ko na. Sagdi lang, mao ni atong kompleksyon. Taas noo, the truth will set you free. Mao nay ebanghelyo, mao nay apostolik, musangyaw sa kamatuoran, dili is bakak. Tinuod gyud kaha nga makasulbad nis ato karong krisis nga pinansyal, krisis nga moral, krisis nga kriminal, o kaning ato mga kakuwangan ros trabaho. Tinuod yung kaha nga masulbad kung ma-impeach ang atong vice presidente. Mausab ng presyos gasolina, mubarato ng mga palitonon, mudaghan ang employment, di na ni masira ang mga kompanya. Maudyo kaha na. Mas hindi na tinuod. Gawas lang sa mga ebidensya nga gisigihag accuse nga dili tinuod, kana lang na ang kwarta. Nya karon, nanasay mga haka-haka, mga pipila ka congressmen nga nagsulti, sige na sa drong. Kay para naman sila mobutasyon kung i-impeach ba sa House of Representatives, sa Congress, ang Vice Presidente, mag-plenary naman. No, nanasay haka-haka lang na, ha? Kay maura ba nila hitabos una, daghan ra ba tong congressmen nga miangkon nga dunay budget nga ihatag nila basta mo pirma sa impeachment. O di gani mo pirma, why budget ang imong distrito. Karon na sana, nigawas na sana. Tinuod na o dili? Og tinuod man, luoy kay ta. Og di man tinuod, congratulations. Pero ang tinuod, dagko na kay gasto anang ilang hiring-hiring diha, kay ang ilang honoraria ana dagko kayo. Kutob sa moapil anang maong hearing na anay extra na honoraria. Wa gid na nila gi-disclose og pilay nagasto nato ani karong hearing nila, sa hearing pa lang anang impeachment sa diha sa Congress. Di sila transparent nga mosulti, nahuman na ta sa Committee on Justice, ang gasto nato niabot og ingon ani. Ana unta nya inighuman na sad sa plenary, karon na impeach na ang Vice Presidente. Ang gasto nato sugod atong paggather og evidence hangtod karon, ang gasto nato ingon ani. Aron makita nato nya butangan din tag resibo. Transparency man kaha ang ilarong gipangita sa atong Vice Presidente. Transparency man kaha, undeclared wealth kuno. Unya ilang gi-declare karon, pilay atong wealth nga na-spend anang impeachment process. As appeal na tong impeachment last year, naa sila'y transparency diha kanang mga nag-hearing karon. I-publish na pilay gasto nato, naon natog di bangilo kay tan-aon. Galisod na tas kaon diri, wa na tay ikapalit nya sila didto gasigig. Gasto anang kwarta, magsige pa yun, pagtipid kayo, pagtipid, pag nga ang suga, sige, pag muna na to, pero kita rin na maong og suga, sila to siga ka ilang suga. Pagtipid, sige, kita din hapit na tawa na snacks, awagi snacks, karon ato din mga staff, wa na snacks, kaya nagtipid ta, nya ang atong allowance diri, imbis 7 days, ato na lang gihimong 5 days, ako ning i-declare, nisugot ra sa atong staff, sila dito, gawa sa ilang honoraria na pag-extra pay para anang ilang impeachment. Nga, pila kay gasto na to, anak. Basig usa ka congressman, usa ka congresswoman, equivalent na nag-usa ka munisipyo nga budget unta para ipangtabang sa mga kabos. Nga, pila sila kabuok. Para lang anang impeachment. Sige, nindot na. Para nila. Pero para nato diris ubos, ang pangutana, nindot. Basig bunga ranas kasina. Mahal kay gasto ning sala mga igsoon. Ang sala mahal kay gasto. Kung imo ginang padayonon, nya tabon-tabuna nimo, mugasto jud kag dako inigtabo nimo sa kamatuoran tungod kay sala manggod na. Tanawa lang gud ng mga bit. Maluoy man jud ko ana mga banang mga bit or mga asawang mga bit, apil na sang pari nga mga bit kung naaman. Maluoy ko. Ngano man,
dako kay nagasto eh. Gasto kay na. Kay kanang kabit mo demand man na. Ay magwa ko. Di ko sorry. Kanang way magwa ko kay bawo ana nga naa may magpatambag nako. Ingon sa mo kasuhe, Mr. Father di eh. Ginagmay. Oy, dako kay nagasto. Pangutana mo anang mga nangabit. Makapangutkot nas nga naman, dako kay nagasto. Labaw na gyud politician ka, nya na kay daghang kabit. Pastilan, mao gina maproblema gyud ang imong mga taong giatiman kon congressman ka, ang imong distrito, kon mayor ka, ang imong syudad, ang imong probinsya, unsa na kana ang imong munisipyo. Kon gobernador ka, nya mga bit kag mayo, ada problema gyud ang imong probinsya. O nya kon presidente ka, mga bit naman sa problema ang nasod. Ang bisyo, ang sala, mahal kay naggasto. O kung sa may pinakabarato, ang One Holy Catholic Apostolic Church. Kay ang tanan nga nagsunod ani, nagpuyo sa kinabuhing kabos. Nagpuyo sa kinabuhing maalagaron kanunay sa mga kabos. Nagpuyo sa kinabuhi nga nahigugmas mga kabos. Nagpuyo sa kinabuhi nga nagpakamatay para sa mga kabos. Minus kay gasto, dagko kay bunga. Minus kayong gasto, dagko kayong ginansya. Na, ano? Ganun kayo. Ingna imong tupad, tapos ang lingi. Ingna, mugasto ka para raffle ticket. Mugasto ka para raffle ticket. Pila na may atong raffle tickets o atong halin. Gamay tabi kayo. 6,854 na ang atong halin. Pakpak. Ginagmay lang ni, pero kamatuoran biya ni, nga gamay ra gyud. Unya, ang atong mga one-stop pledges, niabot nag 34, 11 ang narimit, 23 pa ang wa marimit. Salamat kaayo. Unsaon to pagpalit og raffle tickets, mao ni sunda ha. Diha sa gawas atong simbahan o sa atong opisina, makapamalit mog ticket. Naa sa nay gasuroy-suroy karon, daghan ang ning dawat, aning atong mga pledges, nya ilas ang ipamaligya. Pero kaning pledges, pasabot mo, angkon kag one stop, nya good as sold na siya. Nya imo nang ipamaligya sa imong mga kaliwat, sa imong opisina, ana, hangtod July 25. Muna, ay mong kabalaka, dugay-dugay yung pamaligya, 100 ka tickets ra na. So daghan ikuha nato, ila ra sang ibaligya nya kung do na may di mahurot, ila na nang bayran. Ana no? Good as sold tag 20,000. Nya pwede sa na ninyo ipaagi sa atong mga bank accounts, GCash accounts, open karon tanan o kwarta padala. Sundalan ning niya sa atong screen na dinha ang atong mga accounts, GCash o bank accounts, apil na ang mga contact numbers o contact persons. Ay lang gid mo paggamit og laing accounts, ay mo pag-contact og laing persons nga wa aning atong screen kay gipahimuslan sa tagmaayo sa mga dili mga Dios non nga tao. Manindog na ta.